Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, ania karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, ani ana ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Kumusta og mayong adlaw sa tanan akong mga kaigsuunan nga usamisnon o misamisnon. Hinaot nga anag kamong tanan sa kapiskay sa kalawasan sa pagbuhat sa atong adlaw-adlaw nga gimbuhaton. So, ang atong topic karon ning bulan sa Hunyo 2000 bulan sa Hunyo, pitsa 16, 2022, tuig 2022, kining mahitungod sa kapalaran sa tao. Ngano man, mga pangutana, ngano man nga, doon na may mga tao nga taliwala sa ilahang mga pagpaningkamot, dili mangyud musalir. Dayon, ngano man, nga doon na mangyud mga tao nga gitawag nato kanunay nga swertihon. I do not know if you believe in predestiny. Kanabang ang kinabuhi kuno sa tao, gilatid na sa kapalaran. Sa paglatid sa mao nato nga kapalaran, ang atong Dios naghatag kanato og hingpit nga kagawasan. Kanabang free will, wala ta niya diktahi kung unsa atong buhaton, kung unsaon nato ang atong kinabuhi. So gihatagan ta sa atong Dios og hingpit nga kagawasan sa pagsubay sa kapalaran nga atong gipangandoy. Gihatagan ta niya sa pagbuhat og mga butang nga gusto natong himuon og sa mga butang nga dili nato gustong himuon. Sa samang higayon, ang atong Dios naghatag pud nato ug kahigayunan paglig-on sa atong kagalingon sa paglahutay sa mga pagsulay, sa kawadon og kasakit, dayon kalisod ug mga kapakyasan nga atong mahasugatan ug matagamtaman sa atong pagpakabuhi ning kalibutan. Pero taliwala ning tanan nga mga pagsulay, ang atong Dios naghatag kanato ug kasiguruan sa usa ka pagpasalig, usa ka pagsalig kanatong tanan. Miingon gani siya og makita mabasa nato ni siya sa Biblia nga nagkanayon. Tao, lihok kay tabangan ta ka. So mao nay pasalig sa ato ang Ginoo nga kung ang tao mo lihok lang gayud, mabuhi gyud siya ug makabot niya sa iyang kinabuhi ang mga butang nga iyang gustong panganduyon. Apan taliwala ning maong pasalig sa atong Dios, daghan nang gihapon ang napakyas sa pagkabot sa gilatid nga katumanan sa ilahang mga pangandoy. Nakapangutana ta ngano man, gumikan kay nagkulang sila sa pagtuo o pagsalig sa ilahang mga katakos o abilidad nga gasa sa atong Ginoo. Hinungdan nga ang atong Dios, makita nato sa balaang kasulatan ng hupaw og miingon siya, tao, pagkakulang yun nimo og pagtuo. Pananglit sa mga butang nga imuhang himuon, tuhui nga imo nang mangkon. So kung magpadayon ka pagtuo sa usa ka positibo nga batasan, dakog puruhan nga imo nang mangkon.
Kaya nga atong Ginoo nagpasalig man sa pag-ingon nga tao lihok kay tabangan ta ka. Ang tinuod nga sikreto sa kalampusan sa kinabuhi mao ang padayon nga pagpaningkamot ug pagbarug. Taliwala sa mga kapakyasan ug pagkaumod. But sabton nga sa panahon mapakyas ka, barog lang gihapon. Ug sila pa laban lang yun kanunay. So mo na sikreto. Kung panahon nga mapakyas ka, dayon undang ng kadayon, dili yun nimo maangkon ang katumanan sa mga butang nga imuhang gipangandoy. Kini ang kamatuoran nga dili matuis. Nga kadaghana nato sa panahon nga makatagamtam ta og kalisod, kapakyasan ug kawadon sa atuhang kinabuhi, mawad-an dayon ta og pagsalik. Kadaghana nato moatras na dayon, mulugak, muluag. Dayon basulon dayon nga dili parihas ang Ginoo. Mawad-an na og pagsalig ug pagtuo sa atong Dios. Ang kinabuhi ato ni hisgutan ang kinabuhi ni Congressman Henry Iswaminal nga karon atong gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Giliminan na siya, giumol sa daghan kayong mga kawadon og kalisod og kapakyasan nga iyahang natagamtaman sa iyahang mga pagpaningkamot sa kinabuhi. Ako nakailam yugay ko ni Congressman karon atong gobernador Attorney Henry Iswaminal. Kay ako man siyang kababata. Kaklase po nako ni siya sa nag-eskwela pa mi sa una namong mga kurso sa Misamis Misamis Colleges karon Misamis University. Nasaksihan nako kung giunsa pag-umol ug paggama ni Congressman karon gobernador Attorney Henry Iswaminal ang iyahang kinabuhi. Sa tinuod lang, siya mo'y natudlo nga federated president sa kabataang barangay sa Dakbayan sa Osamis. Samtang kining inyong alagad nahimong vice presidente sa federasyon. So kailag yun kaayo ko, dunay mga higayon nga anha ko matulog sa balay sa iyahang uyuan ni Attorney Flor Garcia, Gobernador Flor Garcia. Ug siya pod si Gobernador Henry Iswaminal dinhi pod sa among Pinoyanan sa Barangay Tinado, matulog ug musuroy. Ingon ana mi kasuod sa mga panahon sa among kalihukan sa kabataang barangay, ako buhi kong saksi kung unsa siya kasuod ni Amy Marcos sa pamilyang Marcos, sa pamilya karon elected President of the Republic of the Philippines, Ferdinand E. Marcos Jr. Nahibalo ko kung unsa siya kasuod. So, karon tungod niini, nasaksihan po nako nga samtang nag-eskwela na siya, nahimuing taon na siyang working student sa Misamis University. Nasaksihan nako ang mga kalisod nga iyahang naagian samtang namaligya og nangahinti na siya encyclopedia. Perti yun. Nasaksihan pud nako ang mga higayon nga nagsugod siya og kontraktor sa ginagmay lang nga mga balay, kwarto, duha ka kwarto sa eskwelahan mo na iyang kinabuhi. Nasaksihan pud nako ang mga panahon nga misulod siya sa politika. Ug dili lang sa tanang higayon, siya midaog nakadagamtam siya pila ka bisis nga pagkaumod og pagkapildi. So ingon ana ng kinabuhi ni Congressman Henry Iswaminal, giumol, giliminan sa kalisod ug kawadon sa panahon sa iyahang pakigbisog nga makabot niya ang katumanan sa iyahang mga pangandoy. Sa kawadon, ang maong kawadon ug kalisod ug kapakyasan nga naangkon ug natagamtaman ni Attorney Henry Iswaminal ang atong gobernador karon
sa pagsugod pa niya og umol sa kinabuhi, sa iyang kinabuhi. Mo na'y naglig-on niya. Katong mga panahon sa kalisod ug kapakyasan nga iyang naagian, iya hatong gihimong puhunan nga naglig-on sa iyang pagkasiya. Aron matagamtaman niya ang kadaugan ug katumanan siyang mga pangandoy nga karon gawas nga nahimo siyang congressman, nahimo na pud siyang gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Doon na siya gitawag kanang positive attitude o positive outlook. Mo na iyang sikreto. Unsa ba ibuti pasabot aning positive attitude? Kana bang pagdawat sa kapakyasan pero wala ka mo padayon lang yun gihapon ka, mo na positive attitude. Dayon ka ng positive outlook. Bisan nakita nimo nga napakyas ka, pero giimo halapong giimo ra gihapong gituan nga mo abot ra gyud ang panahon nga imong gipanandoy imong makabot. Mo nay positive outlook. So kining pamatasan nga naangkon o gigamit ni Attorney Henry Iswaminal nga atong gobernador karon, mao puni ang mga klase sa pamatasan nga anaa sa iyahang mga anak nga si Congressman Ando Waminal og ingon man ni Attorney Indy Iswaminal Jr. Positive attitude o positive outlook. Kini moong mga batasana ang nagdala kaniya sa kadaugan. So kung inyong mabantayan, haniti na kayo siya sa mga kalisod o kawadron. Gani, with all due respect sa atong mga sakanhiyahang mga kaatbang, dili man niingog pagyubit. Sa panahon sa eleksyon, dili ikalimod, nga dili maantoy, dili mahilamos ang mga kalisod, ang mga kawadon, ang mga pagpandaot, nga gilabay batok kaniya. Apan taliwala ning tanan, nagpabilin siyang mapaubsanon, nagpabilin siya nga mapailubon sa mga pagsulay sa kapalaran. Tungod kay anad na kay siya ni. Dili na siya dali-dali nga matandog. Tungod kay ang iyang pagkasiya, ang iyang kasing-kasing gihulma na sa mga panahon nga milabay. Di natagamtaman na niya ang maong mga kaagi. Kaagi sa kalisod, kaagi sa kawadon. Tanan, muna'y nagligon ni Congressman ni Governor Attorney Henry Iswaminal. Og kini nga klase sa mga pamatasan og kaniya, sigurado og 100% ko nga napaambit ni og nasunod ni Congressman Ando Fernando Waminal nga karon ato ang congressman sa 2nd District og ingon man og labaw sa tanan ni Attorney Henry Indy Waminal Jr. nga karon mo'y atong kasamtangan nga mayor sa Dakbayan sa Osamis. So mauning mga pamatasan nga naghulma dili lamang sa pagkatao ni Congressman Henry Iswaminal, kundili sa tibuok niyang banay nga naimyo na ba sa kalisod, naimyo na sa pagpanamastamas, naimyo na sa kawadon. Muna nga kung dunay mga pagsulay, kawadon, ay ilahan ng makaya. So, kining mga butang ato unta ni nga hunaw-naon nga everything has its own price. Dili mahimo nga maangkon nimo ang usa ka butang nga walay pag-antos. Gani ato ning mahinumduman between 2010 and 2015. Sa tinuod lang dinhi sa Dakbayan sa Osamis, doon na nay midaog og luto, jackpot. Ako mismo nakahila ko. Kay kanhi usan ni siya ka manahiay lang og sapatos. Sa iyang padayon nga pagsigi og patad og luto, 6 digits. Midaog ra gyud siya. Og dili ko masayop, 20 million ang iyang nadag-an. Pero subo kayo hunahunaon. Kay gitagaan siya sa Ginoo og dako kayo nga panalangin, pero ang gadalan nga iyang gilatid
dili mao ang dalan nga mo'y gustong ipa agi sa Ginoo. Iyahang gilihay ang maong dalan. So sa laktod nga pagkasulti kining midaog og loto, usa ra ka tuig nahimong milyonaryo. Paghuman sa usa ka tuig nga milabay nahurot ang kwarta, karon makita ninyo nis kadalanan sa mga parte ni atong dakbayan sa usamis nga nibalik na pod pagpanahi og sapatos. So sayang ba? Hinauton ta nga kung doon natay mga panalangin nga atong makabot o madawat gikan sa kaitas aton ta ning gamiton pag-ayo. Kay mga panalangin ni nga talagsaon. Pareha ning mga panalangin sa katumanan sa mga pangandoy nga natagamtaman karon ni Congressman elect Governor Attorney Henry Iswaminal nga kadaugan sa dakong kasayon sa Masinso. So iyahang gibuhian ni sa pagkamatinud-anon o pagkamaayo nga public servant. So mao ni iyahang batasan. Iyahang gimahal ang mga panalangin o grasya nga iyahang nadawat pinaagi sa pag-alagad sa katawhan nga iyahang giserbisyuhan nga matinud-anon og maayo. So kung imo nang tanawon si Governor Attorney Henry Iswaminal, sayon kay na nimong duulon. Sayon kayong hangyon, dunay malumong nga kasing-kasing nga musabot sa mga tao nga nagkinahanglan sa iyahang panabang. Pati na iyahang anak. Bisan gali sa Attorney Henry Indi Iswaminal, doon na po'y pamatasan nga sama na niyana kay like father, like son. So wala, may mangga, mamunga o pineapple. So kung unsay punuan, mao po na ang mahimong bunga. So si Congressman Henry Iswaminal, nga karon atong gobernador, sama sa usa kabinhi nga mitarok sa tambok nga yuta, og namunga pag-ayo nga kini iyahang mga anak nagsunob usab sa mga tunob nga iyahang naagian kanhi. So mao na ang kinabuhi ni Congressman elect Governor Attorney Henry Iswaminal nga sa mga pagay sa nabuhi nahimo siyang ligon. Karabang pareha ba sa usa ka diamonds? Matod pa nila ang diamonds kuno dili kuno mahimong nindot kung dili tested by fire. So, diamonds are always tested by fire. So, gumikan kay kanabang gipaagi og kayo. So, kining mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga kapakyasan, mga kawadon og nga kalisod nga atong gamtaman, pagsulay ni sa kinabuhi sa atong kinabuhi nga naghatag og kaligon sa bati. Kaya atong mubarog taliwala sa mga pagsulay. Ang uban manggo itong makatagamtam na og kalisod motalaw. Hay mawad pagsalig sa Ginoo. Nalimot naghatag og pasalig nga lihok tao kay tabangan ta ka. Unya sa mga pahigayon nga dunay mga tao nga mulugak silahang mga paningkamot. No mituaw nga sus tao pagkakulang yun nimo og pagtuo. So mao ni ang nindot unta kayo nga pamatasan nga atong tamdan nga naangkon og gihimo sa atong halangdon nga gobernador karon Attorney Henry Iswaminal kanang gitawag nga positive attitude o positive outlook. Positibo nga pagpanglantaw sa mga butang nga iyahang natagamtaman ug taliwala sa kapakyasan nagpabilin nga positibo tungod kay naglaom siya nga sa usa ka higayon o maabot nga higayon iharag yun maangkon ang mga butang nga iyahang gipangandoy ug tinuod na naangkon ni Governor Attorney Henry Iswaminal ang katumanan sa iyahang mga pangandoy. So mo nay usa na to ka topic. So anita sa laing topic na to mga kaigsuonan kay kita nahimo man tang mata dunggan og kasing-kasing ni Governor Henry Iswaminal, ni Congressman Ando og ni Mayor Indi ato ning hisgutan og ato ning ipaabot kanila. Maghisgot ta sa Barangay Tinago. Ang Barangay Tinago
nga sakop tipik og kabahin sa dakbayan sa Osamis. Doon na kini gidak-on nga 31 ka hektarya, 9,669 kwadrados metros, 31 hectares, 9,669 square meter. Mao ni dakon sa barangay Tinago nga naa nahimutang dinhi sa sentrong ban sa dakbayan sa Osamis. Kung atong aninawon, ang barangay Tinago niadtong census as of January 2022 aduna kini gidaghanon nga 11,900 plus, almost 12,000. Almost 12,000. Ug niadtong milabay nga eleksyon aduna kini registered voter nga almost 7,000, usa ka lungsod. Kung kining barangay Tinago nahimo pang distansya by kilometer 8 or 7 kilometers, way siguro nahimo na ning lungsod. Kung imong tanawon, ang barangay Tinago dako kayo. Gikan ka diri sa tulay nga duol anang mga bangkong PNB, DBP. Dayon kanang tulay nga nagputol diha sa barangay San Roque, Lawis. O kini tulay nga naa diri dapit sa kanang gitawag nilag sa bamboo area sa una. Diri dapit sa Pinggol. Mo na ang boundary dayon tulay pod nga dito dapit padung sa Malaubang, Talisay. Mo na ang gidak-on sa barangay Tinago. Si kini nga problema o kini nga issue gipaabot ni sa among halangdon nga barangay captain Ricky Rapanan Fuentes. Naningkamot siya, kinasayod siya nga isip, mata, dunggan og kasing-kasing sa mga waminal. Mahimo nga mapaabot nato ni ning maong iyahang concern. Dinhi sa dakbayan sa barangay Tinago, nahimutang ang pinakadako nga central school sa mga kabataan nga nagtungha. Kanang Osamis City Central School nga adunay gidaghanon nga gibana-bana nga 4,000 ka mga estudyante nga sa matag adlaw panahon sa face-to-face nga klase mulabang sa karsada, mutabok, mulabang, mamidpid sa karsada. So, mo ni ang nakita nga mga kakuyaw. Nangandoy, ang atong barangay captain sa Tinago, nga si Ricky Rapanan Fuentes, nga kung doon na ba kahay mga posibilidad sa panahon sa pagdumala ni Attorney Indy Isinal, nga maistudyuhan, nga kining eskwelahan na mabutangan o kanang gitawag nilang skywalk nga ang mga bata aron paglikay sa disgrasya dili na mutabok sa dalan, musubay na lang anang murag latayan nga naa sa ibabaw. So mao na iyang mga pangandoy, skywalk para sa kabataan sa Osamis City Central School. Dayon tungod sa gidaghanon kay dili magyud mantoy ang pagdumala og almost 12,000 nga population sa barangay Tinago, nangandoy siya nga mabuhatan unta og mabutangan og street lighting ang barangay Tinago. Karon sa panahon sa kagabihion, ang mga lumulupyo sa barangay Tinago og ang lumalabay sa barangay Tinago dili bation sa kahadlok ug kakuyaw gumikan sa kahayag na niini. So, mao ni pangandoy sa atong barangay captain og kauban sa iyahang mga konseho nga hinaut unta nga mabutangan og skywalk o ikaduha kaning street lighting. Dayon kining ikatulo, dunay basketball court diya murag gym. So nangandoy ang konseho o ang barangay kapitan sa Tinago nga mahimo unta ning mini gym masirado para safety pod ang mga magdula nga tuwa sa sulod. Kining maong mini gym o kining gym nga gipangayo niya naa ni likod sa barangay hall sa Tinago karon. Unya kung atong maobserbahan, ang barangay health center sa Tinago gamay. Gamay kayo nga mo accommodate sa gidaghanon
sa mga tao nga muanha magpatabang ug magpatambal ug magpaayuda. So nangandoy ang konseho pinaagi sa pagpangulo ni Barangay Captain Ricky Puentes nga doon na untay posibilidad nga mapadak-an ning maong rural health center sa Tinago para maka-accommodate og daghang mga tao. Dayon doon na po'y laing building na mo diya sa Barangay Tinago, kani katong karaan yun nga barangay hall. Dili ba ka pwede nga katong karaan nga barangay hall sa Tinago ma-convert ngadto sa usa ka eskwelahan sa ALS, kaning gitawag nila alternative learning system para magamit pod sa atong mga kabataan dayon dako nga maingganyo ang atong mga kabataan nga wala man na mag-eskwela o matagaan o lahiing kahigayunan nga makabot po nila ang ilahang mga pangandoy o pangindahay sa kinabuhi pinaagi sa pag-eskwela og ALS nga dili na mubalik og elementary eskwela kay dako na kayog edad. So mao ni mga pangandoy hinaut-unta nga ang pamunuan ubos ni Attorney Indy Iswaminal ihan ning malantaw og masubay. Sir, hindi, palihog ko no kong tanaw aning concern nga gipaabot ni Barangay Captain Ricky Puentes sa Barangay Tinago nga mabutangan unta og street lighting dayon skywalk sa eskwelahan nga nag-eskwela nga mga kabataan nga adunay gidaghanon nga 4,000 kabuok nga mulagbas tabok sa kalsada magsubay sa kilid sa kalsada sa Tinago. Dayon kaniinta ilahang gamay kanilahang basketball court mahimo unta ning mini gym masirado. Dayon ang ilahang health center diha sa Barangay Tinago og dunabay posibilidad nga mapadak-an ni para maka-accommodate ni og daghang mga tao nga magpatabang. Og katong karaan nga barangay hall sa Tinago i-convert na lang to og eskwelahan para sa mga ALS sa alternative learning system nga mga estudyante para hamugaway pud sila nga mutuon og musulod sa maong tulunghaan. So hinaut unta Sir Indy kong ando og nagpaminaw ka karon kong palihog ko ani kong og subay kong angayan na ba og karon na ba ning panahona nga inyuhan ning hatagan og pagtagad tungod og alang sa pagserbisyo sa katawhan nga misamisnon o usamisnon. So, mo to ang ikaduha natong isyo. Ang ikatulo o katapusan natong isyo, kining mahitungod sa dakbayan sa Tanggob. Kahinumduman og dili ikalimod. Nga ang kasaysayan sa dakbayan sa Tanggob, nagpokus ramang sa pamilyang Tan. Kay sila man ang nagdumala sa dakbayan sa Tanggob sa dugay og hataas na kaayong nga panahon. So ang ilahang impluensya sa mga pamilyang Tan ngadto sa katawhang Tanggubanon lisod kaayo nimo wadon tungod sa gidugayon nga sila nakig-uban sa mga Tanggubanon. Ang dakbayan sa Tanggob adunay 55 ka barangay. 55 ka barangay nga gipanguluhan usab sa 51 ka mga barangay captain. Sa mga panahon nga nangalagad pa ang mga pamilyang Tan, nagsinggit og kausaban. Ang sobra sa katunga nga mga barangay captain kay nangandoy sila nga mahatagan og kausaban panagway sa dakbayan sa Tanggob. Tungod kay matud pa wala na nila maangay og magustuhi ang serbisyo nga gipakita o gipatagamtam kanila sa maong mga pamilya. So nangandoy sila kausaban. Niadtong milabayng tuig taman sa Mayo, nakita nato ang bulog sa mga supporter nga gipanguluhan ibin kanama sa anak Tanggob. Daghan ang nagpakita nga mga katawan sa dakbayan sa Tanggob nga nagsinggit og kausaban. Kausaban sa pumunuan sa dakbayan sa Tanggob.
Dili kalimod ug kini mao'y tinuod. Dili man ni og pagpanamasta-masa kung mahisgutan nato ngay lang tagpasaylo. Dili kalimod nga sa dakong kasayon ang nagdumala kani sa dakbayan sa tanggob nga usa ka pamilya magtiayon og asawa, bana og asawa, napukan sa dakong kasayon. Og sa kadako sa buto nga gipakita sa mga katawhan sa tanggob sa grupo ni Bin Kanama, karon Mayor Bin Kanama, o sa mga kaubanan nini nga mga napulo ka konsihal nga hingpit pud nga napili. Sa laktod nga pagkasulti ang anak tanggob nahimo nakadaog og nahimong malampuson sa ilahang pakigbisog nga mailisan ang kagamahanan sa tanggob. Ang dakbayan sa tanggob sama sa usa ka balay sa pagkakaron nga dako kayo og ripironon og trabahoon. Wala matapos sa kadaugan sa anak tanggob ang kasaysayan sa tanggob, ang kasaysayan sa kawadon og kalisod nga ilahang natagamtaman ubos sa maong pamilya. So kining mga namunuan karon sa dakbayan sa tanggob, ayaw mo pagsadya. Kay dako kayo ang inyong trabahoonon ug ayuhunon nga ipakita sa katawhan sa tanggob nga tinud-anay kamo mao'y nagdala sa tinud-anay nga kausaban ug kalambuan. Pasaylo lang ko ha, pero ako ning hisgutan. Kita man kahay mata dalunggan og kasing-kasing ni Governor Henry Iswaminal. Dili pod maayo nga kung doon natay nakita nga dili maayo o maot, ato lang pong palabyon. Kini nga atong tuyo, tungod kay naghisgutan tungod kay gusto tang makigdugtong, makigtambayayong sa bisan unsa nga kalambuan o kausaban para sa katawhang Misamis nun. Tungod kay ang tanggob, tipik o kabahin sa probinsya sa Misamis Occidental. Niadtong milabay mga adlaw, diin ang 55 ka barangay sa tanggob nagsaulog sa ilahang inaugurasyon somewhere in Panaon. Uban nato ato si Agaw Luloy Makiling. Among nakita nga ang katawhan nga nagsaulog sa maong inaugurasyon napasagdan. Tungod kay niadtong mga panahon na wala ko'y nakita nga konsihal nga miadto nga nag-atiman sa katawhan. Gani nagbagulbol na gali ang uban. Wala sila'y taro nga pagkaon sa Sudan. Apan dili ikalimod nga ang anak ni Congressman Bin Kanama karon mayor sa dakbayan sa tanggob naghatag og nagprovide og mga pagkaon sa mga lumulupyo sa 55 ka mga barangay nga nagsaulog sa maong inaugurasyon. Apan napasagda na sila panahon sa ilahang pag-uli. Tungod kay wala na magkadimao ang gipang-assign nga mga sakyanan nga muhatod kuha og balik padung sa dakbayan sa tanggob. Kini nga talan-aw nagpakita og karabang wala pag sinabtanan, walay kuros. Kung nagsugod palang gani ta paggama pag-usab sa dakbayan sa tanggob, unya ingon ani ang atong mga attitude, pastilan. Ako panglantaw, murag usa ka round, sunod eleksyon, pildi na gyud mo. Kaya mga tao, mangluod man gyud. Dili naman gyud ni mamutar. Mao di ay ni ha. Gani, akong nadunggan, subo kayo og pasaylo ang mga komentaryo sa mga katawhan nga niadtong higayuna atua dito nga napasagdan. Ningon sila, mayroon man panahon sa eleksyon kay maayo kay manghangyo. Karon napasagdan na lang mi. So tungod kay we are the eyes, the ears, and the heart of Governor Attorney Henry Iswaminal. It is my duty, I am duty bound, nga ako ning koreksyonan. Tungod kay gusto po ko nga mutampo o utabang sa pangagamhanan ni Mayor Bin Kanama. Nga makoreksyonan unta, duna untay
kanunay ug maluntaron nga panaghiusa ug maayong pagdumala sa bisan unsa nga mga programa diha sa Dakbayan sa Tanggob. Kining mga napili nga mga bagong opisyalis sa Dakbayan sa Tanggob, kinahanglan ni magpakita og mga mihuras og kalambuan og matinud-anon nga pagpangalagad sa katawhan. Makita gyud sa tawo nga tinud-anay nga kining mga nangdaog nga opisyalis karon sa Dakbayan sa Tanggob, tinud-anay ni nga nangandoy og kalambuan. Nga ilahang giilisan niadtong pamilya nga wala na gyud nila mangay. So kinahanglan ang maayo nga maintinar o pag-implementar sa mga programa diha sa Dakbayan sa Tanggob o kining maayong management o pagdumala. So inaot unta kay ang kapakyasan sa mga opisyalis sa ilahang gimbuhaton wherein they are duty bound, kapakyasan na ni Mayor Bin Kanama. Adto man na mupunta niya kuman of responsibility. Kay ang mabasol na, bisag dili si Mayor, dunay instruction nga insakto. Moingon man dayon, adto man ang Mayor, moingon man dayon, grabe, wala magyud kakuan si Mayor. Dili man makita atong nagbuhat atong salaa. Mudritso man nagpunta didto kang Mayor Bin Kanama. So, it is a positive criticism. Dili ni pagpandaot ato nga gusto lang na akong daoton. Kining akong reaksyon, tipik lang ni og kabahin nga mahimong makoreksyonan ug makamata sa pagkakaron ang mga opisyalis sa Dakbayan sa Tanggob nga dako pa kaayo og trabahoonon, usbunonon sa mga proyekto ug mga mihuras ang Dakbayan sa Tanggob pinaagi sa pagpangulo ni Ben Kanama. Si Ben Kanama dili kalimod, mayong tao. O dili pod mayo nga mag-inusara lang siya. So doon nagyoy concerted effort nga ang katawhan sa Dakbayan sa Tanggob maipakita ug ngadto kanila ang tinud-anay nga serbisyo ug pagpangalagad sa mga napiling opisyalis sa Dakbayan sa Tanggob. So kini atong programa magpabilin nga mahimong mata kasing-kasing ug dunggan sa kagamhanan sa probinsya sa Misamis Occidental nga magtan-aw sa bisan unsang mga butang nga angay natong itampo og atong palambuon. So sa pagkakaron mao ra to akong nahisgutan og hinaut unta nga sa kanunay ug wasama pagsunod mo kanunay ning atong tulumanon pinagi sa Facebook, i-search lang ninyo ang 1TV News Channel o sa ubang mga social platform sama sa YouTube, mao lang gihapon i-search ninyo ang 1TV Channel dayon makita nimo ang mga nagkalaing-laing programa nga gipasundayag sa 1TV Channel. Sa dili pa ta matapos, atong pasalamatan ang tagiya ug tagdimala ning maong istasyon uban sa mga technical staff, sa mga reporters o mga vlogger nga gipanguluhan sa atong gwapo ug maabtikon nga tagiya ug tagbungala Kuya Johnny Tumi uban sa iyahang asawa. Og ingon man labaw sa tanang mga nagpa-sponsor, nagpa-advertise sa 1TV Channel nga mo'y naghatag og kinabuhi. Salamat kayo kaninyong tanan. Labaw sa tanan sa akong kababata ug akong gobernador, atong gobernador, Attorney Henry Is Waminal, ni Kong Ando Waminal, ni Attorney Indy Waminal. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong programa Vox Populi, Vox Day. Mayong adlaw og hantod sa sunod higayon. Shalom and Emmanuel. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw
malinaw pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day, ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.